Okay. So dirita pagasta, pagas. Pila ng gasolina ka karon. Okay. So dirita. Kaidla man ako ni familiar gining. Pato familiar gining nung awara agkatong ano ba. Kaila kay familiar. Boss, kaila pa kanako. Kapamilyar ay. Makailan ako no. Wala lagi. Sige lang. Kita ra tawag ma sa site. Makita ra tawag ma sa site. Full tank. Kano siya, leaded no? Pilang litro? Cinta na gid no, mahala kayo eh. Sideline pwede ka dire? Naroon na po, Domingo. Panagsara. So, 80 pesos ang ano, ang litro. Mahal na. Okay. 80 pesos. 4 liters na nasa 300. So, akong kuhan kayo nasa okay. Kaya na boss. Ayaw, awas. Okay. 375 4.6. So akong mabayaran is for 375.13. So ang price karon sa gasolina ko kay unleaded man 80.50. So grabe ka mahal na. Sinta na. Grabe. Mahal na dyan. Last na akong patubil. Napas ang 70 kapin. Karon na nagid sa 80 good. So 4 points. Salamat. So anyways, kaila to siya. Kaila ko to niya. Paok balo sa ngalan pero may magkita to niya sa site kay nagtrabaho po siya dito, so nag sideline po siya karon dira. So panagsara daw siya mag sideline. So good for him, at least na ningkamot siya. Nagkugi siya nga makakwarta pod. So shout out sa imo boss. Okay. Mo to nakabayad ko og mga 300 plus. So medyo mahal na gyud. Grabe. So may nalang gani kay tipid niya tong Honda Click. Tipid sa gasolina. So medyo naka-save puta. So thank you guys. Salamat, maura to. And amping ta kanunay. Ride safe po sa lahat.